karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Unsa kay naani mo no? Nga di magkamawaas ko na Alex. Ha? Paul, buhi lang ang akong kamot. Unsay buot ipasabutan ng gunit-gunit ninyo sa kamot? Ako lang itanaw ang kamot ni Alexa kung parehas ba sa una. Kaha? Ay, iyan lingkod na. Late na bayak ka. Uy, ikaw. Alexa, pagbaton og delikadisa, uy. Ni aga sa opisina nga gipanag-iya sa kong amahan. Ayaw naghugaw-hugaw, eh. Lo, unsa may gibuhat na kong paghugaw-hugaw, ha? Iyan? Ako ni sa kay wa ko makapugong sa nandan kong buhaton sa uya pa mi. Oh. Ha. So, wa pag mo magbuwag. Magbuwag na ta, Paul. Oh, Alexa. Kung closure ang imong gikinahanglan, magbuwag na ta. Og saksi ang anak sa kumbana. Oh. Og ayaw na kong hikap-hikapa, ha? Kalimti ang atong kaagi. Business partner na lang ta karon. Busa, dili na ta magbinata. Og ikaw, Ian, ayaw nagpa-late-late sa meeting, ha? O, sige na. Magsugod na ta sa tong meeting. Pa, may mo magsulti. Sure. Nagpaabot ko sa imong i-report, Ian. Kumusta ang unang meeting sa project ninyo? Pa, mangitan ang taglaing construction company para sa tong project, pa? Unsa? Nga naman. Unsa pa'y problema sa PB Construction Company, ha? Uyab ni Alexa sa una ang presidente, pa. Wa ka mahadlok nga magkabalik sila. Ngano? Nagduda ka nga magkabalik sila? Oh, dako ka nag-chance pa. Kay magsige na sila kita. Og laing kayong hunahunaon nga ex ni Alexa ang kasabot namo sa importanteng butang. Iyan, ang kumpanya ni Paul, ang partner na ko, sukad pa sa unang panahon uban sa iyang amahan. Tungod sa pulido ug honest nilang trabaho. Ug dili rason na mag-ilis ng partner tungod sa personal nga butang. Ilahi ang business sa personal nga butang, Iyan. Huwag ka mahadlok. Pa, sultihan na ka. Maunay sinugdanan sa gubot. Ayaw ka bala ka, Ian. Dili mahitabong luiban ko ang imong amahan. Oh. Dili ko tortugok ug utok nga pagkaasawa, uy. Ug labaw sa tanan, dako ko respeto sa imong amahan. Nga bisan tintalon pa ko ni Paul sa pagpakasa, dili mahitabong magpakasa ko. Oh, mao ba? Ha! Manghinaot na lang ko nga tinuod ng imong gisulti. Tanawa lang unya. Kung makasamang gani ko sa kaminyoon sa imong amahan, ako na mismong mobiya ining bayang. Matog na ko, Ed. Oh, Papa, mituo kasi yung gisulti. Di good ka siya matintal? Mituo ko sa kong asawa, Iyan. Ug kinahanglang ihatag nako niya ang tibuok na kong pagsalig aron magmalinaw ang among kaminyoon. Kana na sige. Matuog usab ko. Oh. Kuyawa ning amahan na, eh. Mura malagugwa. Binoy! Binoy! Hoy! Boss Ian! Ngano, boss? Pagkuwag, Berbe. Mag-inom ta. O siyan? Mag-inom ta? Uy, hala. Di na sab kakamataog sa'yo para trabahoan na, sir. Anong musupak bang ko? Imo kong agawon. Tumana ako. O kung mo iwan kong mag-inom ta, mag-inom ta! May explain lang. Ayaw nag-explain, ha? Pagkuha na bira dito.
Oh, sige, good, beer. Magkahalag ko akong beer. Namiyagi ni bug ng beer, oy. Sir. Sir yan. Ano gisapot naman sab ka, sir? Bisa nun sa magsurok yun ang akong dugo nga magtanaw ng asawa sa kong amahan. Ala, si mong beautiful, di mong problema, sir yan. Oh, kaya siya. Panuway na siya. Uy, di mo na siya panuway, sir, oy. Mura man na siya prinsesa sa kagwapa, oy. Ah, hilom! Ikaw ah. Ano ka na magyod siyang gipangsawa ni Papa? Uy, hala. Yung sa manday gusto niyong masawa ni Papa ni mo, sir. Kanang duha na lang ngipon. Uy, kanindo tanang gwapa tag mama, oh. Pero, ato-ato lang ni sir, ha? Gwapa gyud si Mama Alexa, no? Naturally ang beauty ba? No? Di ko siya daling mawasi mo huna-huna. Wisit siya. Kisa may visit siya riyan? Si Mama Alexa? Oo! Wisit na siya! Okay. Wisit ko iyan? Oh! Wisit ka! Nagdakagdangan sa akong kinabuhi. Sukad ka lang mo abot. Nagkagubot kami! Oy, wala correction siya riyan. Sukat ka lang mauli. Nagkagubot na sila. Mau ka? Ayaw ko to ka siya. Iyan, unsa ba? Buhiin na siya kung dili ka gustong akong pukawan ng imong amahan aron madlungon ka. Aray. Nausama ka sa riyan, oy. Brutal naman kay ka, sir, oy. So, si patong siyaw man lang tong imo. Karon init ang makag-sir, oy. Hilom, Binoy! Hilom! Oy, katuog na. Kay tingalig madisgrasya ta sa kalsada ugma. Mo drive pa baya ka. Okay, ma'am, beautiful. Barong sa gabi. Kasakit kung bato ang, oy. Lingkod, Binoy. Lingkod? Di mo lingkod, God. Barog noy Binoy. Og katuog na. Barog? Mo barog, God. Lingkod lagi. Stop! STOP. Kasama yun dito doon ako sondo, noy. Ako! Kay agawon ko nimo. Ako. Kay asawa ko si mong agawon nga maoy nagsweldo nimo Binoy. Tag-iya ko ining bay, Binoy. Asawa ko sa tag-iya ining bay Binoy nga maoy nagsweldo nimo. Ori lang ko mong pato sa asawa sa nagsweldo na ako si Rian. Oy, good night. Aris ako. Og ikaw, katuog na. Ayaw pagbuot kundi pa kumatog. Magbuot ko kay inahan man ko nimo. Inahan? Huwag ka magdamgo. Kapila na ta kasultihi nga patay na nga kong inahan. Ug ikaw, demonyo ka. Maninintal kang dako sa kuamahan. Huwag kay katungod nga mutratar dako nga anak. Ayaw paghilas-hilas. Dili ka mo tuo sa akong sugo? Dili! Kay dili ti ka inahan. Okay. Tingalig magbasol ka. Ayaw ko gadloo ka, oy. Okay. I-surprise ta ka ugma, ha? Sige, paghubog diha. Kanang dili na ka magkabangon sa trabaho. Good luck na lang ugma iyan. Kung dili ka magtarong sa imong trabaho, patay ka. Gaga. Lukon kung patay. Kuya, wag utok yung bihanay. Kalabas.
Oh. Ayun na. Saan mo oras, ha? Alas 9 na. Paano may maabot ng mga materialis? Muwi naman akong kape. Hidayan na ninyong bitbit ang picture ni Ma'am, ha? Sa bote ba sa bote ni? Nga nung ipagawas ninyo ang mga butang ni Mama sa studio? Ay, ipabutang na ni sa pikas kwarto dong iyan. Kay himuon namang opisina ang studio ni Mama ni mo dong. Okay, saan yung suko na? Si Ma'am Alexa. Di na mahimo. Ibalik na sa sod. Way manghilabot sa butang sa kong inahan sa studio. Kinahanglan mo para yun na kita sa unahan, iyan. Pa, misaan ka nagdili ni mo hilabtan ang mga butang ni Mama sa iyong studio. Labi na ang iyang mga paintings. Iyan, wa na ang imong inahan. Kinahanglan mo para yun na kita sa unahan. Ayaw ka bala ka. Ipahiluna lang sa usa ka kwarto ang butang sa imong mama. Ang imong asawa ang nabuot inino. Husto si Alexa. Kinahanglan dili ka una makakita sa butang sa imong inahan aron makafocus ka sa laing butang. Dili. Ang salbahis. Karon ka. Iyan! Iyan, nasa kapaingon! Iyan! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!